Bueno, balik na po ta sa isyo. Hilas kaayong paminawon kadtong mga tawo nga bulok kaayog mga utok ba? Kay ngano diay, ngano man wag yud mo kasabot. Huna-hunaa, inilugay og angkon nga kamo kuno ang iglesyang tinukod ni Jesus Christ. Mga bagagnawong, natigulang na lang, sigibug ba sa kuno sa Bible, pero wag yo'y sulod ang ulo ba? Hilas kaayo paminawon, sila daw kuno ang gitukod ni Jesus. Si Pedro daw ang unang papa sa Roma. Patakara mog yaw-yaw da. Kondo na may iglesia nga gitukod sa mga nasod sa kahentilan. Dili si Pedro ang pinuno diha, kundi si Pablo. Si Pedro, ug uban pang 11 ka apostol. Sila tong apostol sa mga tinuli, sa mga Hudyo, dili kay sa mga dili tuli, nga hinuon. Apat pang si Pablo ang anaa sa mga kahentilan, kay si Pablo man gayod ang ginordinahan ni Jesus nga mamahimong apostol sa mga dili tuli, mga hentil, matud sa Galacia 2 versikulo 7 at 8. Matay no, syaropod, ug wag yod kasabot nga kita nga mga hentil na itagpilang kita sa orihinal sa mga Hudyo. Busa, wala mo'y katungod nga mag-angkon-angkon anang iglesia mga tapira tang tanan. Kahibalo ko nga daghang pagayod ang miyangkon nga sila gani ang gitukod ni Jesus. Agoy, hilas kaayo paminawon. Walay makapuli sa lugar sa mga Hudyo, isip maoy tinuod nga unang iglesia. May iglesia na oy, dili pa nagpakatawo si Jesus. Acts 7:38. Mao nga ayaw mog dali-dali og tuwa na nila, mga hambogero na sila ba? Ngano di ay? Simple, kay dili na tinuod ng ilang claim, binotbotra ba? Naapay sunod ani, daghan pa.